Rayaw ni Ilocano. Hay namanong kuno maritnam lang kumang dirikrit na ikita nga agdama nabayag idin nga pagpaseksyon ka maagkan sa ta di ka makadlaw may isa nga aldaw nga inta nagsaban agkeba-keba unay day diriknak ikinig-inig ay di panagnak at numapansin pintas day tuy lang ay namanong kuno maritnam lang kumang dirikrit na ikita nga agdama nabayag idin na paspaseksyon ka maagkan sa ta di ka makadlaw. Everybody! Tweet-tweet ay palso-palsuin hayat kowa na samit kinmanong kowa tumitweet-tweet anay ko di ka unay tapatong ko tabarantilyas na abyasin manong ko Rayaw ni Ilocano 200 live viewers, hello po. Ay namanong kuno maritnam lang kumang diriklik na ikita nga agdama nabayag idin na paspaseksyon ka maangkan sa ta di ka makadlaw may sanga aldaw nga inta nagsaba agkeba-keba unay day tirik na ikin-ikinig tayo di panagnak tak numapansin pintas day ilang bounce tweet-tweet ay palso-palsuit hayat kowa na sami ken manong kuwa tumitweet-tweet anay ko di ka unay tapatong ko tabarantilyas na abyasin manong ko tweet-tweet ay palso-palsuit ayat kuwa na samit ken manong kuwa tumitweet-tweet anay ko di ka unay tapatong ko tabarantilyas na abyasin manong ko anay ko di ka unay tapatong ko tabarantilyas